Tuli na kita ni Yohana. Tuli na gigamay. Isa nagtuo nga straight pa ni. It's the one. Okay. Kung labog na lang ni siya, grainan ko tong laom. Nabusdot ito nga kuan. Gamay ra higuro nito.
Oh, gana guys. Ay, tuloy na nagamay ang trabaho guys. Bakit na taga Bohol. So see you for my next video.